Luto na tama ba di kay gutom na kaayo. Sige pa ito niyo. Utan. Ginataan. Napagi ko sili. Sili. Ang papkana sa kao mga badi. Ginataan. Right. Ginataan niya. Baka daw ang subak ni baka. Oh, kita niyo baka daw ang subak. Tag 35 ra. Kalami. Kaon tama ba di? Ito. Kung halang ba yun? Sakto. Bakal gede. Bakang subak. Tertipen, naman na kayo masudan. Batong o ang pares ang subak kay baka. Halang lang. Makanya ba di halang ya.
Busog. Busog nga ha. Halang kayo. Lami. Thanks for watching. Mom Beats Vlog.